Suspitsado nga nakuhaan sa CCTV nga misud og nangawat sa usa ka kananan sa Mayrabaya Street, Barangay Tabunog sa siyudad sa Talisay na sikop. Si Pemary Dumabok sa report. Pasado las 7:30 sa buntag sa miaging Biyernes nahitabo ang pagpangawat nga nakuhaan sa CCTV. Pagka alas 5:30 sa hapon niya ng adlaw na sikop dayon ang gitumbok nga suspitsado sa pagpangawat. Gilang suspitsado nga si Johnny Hinon Bacalso, 41 anyos, usa ka tricycle driver og mulupyo sa Purok Manga, Upper Mohon, Dakbayan sa Talisay. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police Station, nga nailhan siya sa usa sa mga kawani sa kananan tungod sa kuha sa CCTV. Familiar kay during the time na ang young wife is na employed pa, ana na siya di na mag-standbyan sad. So ang uban nga mga empleyado familiar gid siya nga. Gisawayan sa pagkuha ang habig sa suspect apan nagdumili kini pagatubang sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kasong robbery ang ipasaka batok sa suspitsado. Gingong nakawat sa suspect ang kantidad nga 39,070 pesos ug laing 1,360 pesos nga panukli. Adunay ubang mga pagkaon usab nga nakawat. Samtang nakigtagbo usab si Caballes sa mga kadagkuan sa Homeowners Association sa Dakbayan sa Talisay. Ilang gisgutan ang mga pamaagi aron padayong luwas ang tasatag sa nila ka mga dapit gikan sa mga daotang tao. Usa sa natuki ang kaimportante sa CCTV nga makatabang og dako aron mas paspas ang pagtumbok sa mga nalambigit sa iligal nga kalihukan. Naay subdivision nga walay CCTV mo na gidiscuss the other day nga unsay mga need pa nga i-improve sa kada subdivision. Uban ni Cleofer Lumayag, Pemary Dumabok, GMA Regional TV Live.